Juan Kapitulo 11. May usa ka tawo nga nasakit. Ginganlan siyag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, Dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini, aron kapasidunggan ang Dios, ug pinaagi niini, kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa ka adlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, Mamali kita sa Judea. ang mga tinun-an mitubag. Magtutudlo, dili pa dugay nga ang mga tao nagtinguha pagbato kanimo. Nganong mubalik ka man didto? Si Jesus miingon, May napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tao nga maglakaw sa adlaw dako, dili madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayod siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag. Kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila ug si Jesus naghisgot og natural lang nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya, aron mutuo kamo, adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an, Manguyog kitang tanan sa magtutudlo, aron muhatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, Kung dili ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang ako igsoon. Hinoon, nasayon ako nga bisan karon. Mahatag ang Diyos kanimo, bisagon sa imong pangayon. si Jesus miingon kaniya. Mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus miingon kaniya. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Og siya mitubag. Oo, Ginoo, mituo ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga gisaad nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, gibalik siya o gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria o giingnan. Ania ang magtutudlo, ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya o midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali pagula.
Abi nila ug muadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug miingon, Ginoo, kung dinay ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. Hain manglubngan na ninyo siya gibutang. Nangutana siya kanila, Dali nga riyong tanawa, Ginoo. mitubag sila, ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga tao miingon, Tanawa, pagkadako gayod siyang pagigugma kang Lazaro. apan ang uban miingon, Dili bagi-ayo man niya ang buta? Nanong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? natandog na usab ang pagbati ni Jesus, ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato. Misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw, sulod sa lubnganan. Si Jesus miingon kaniya, Wala ko ba ikaw sultihi nga kun mutuo ka, makita mo ang himaya sa Dios. og ilang gikuha ang bato. Unya, mihangad si Jesus og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod ni ining mga tao nga ani adinhi. Aron sila mutuo nga ikaw mo'y nagpadala kanako. og human niya isulti kini, misinggit siya, Lazaro! Gula nga ri! og migula ang namatay nga binugkusan og mga bendahi ang iyang mga kamot og tiil, og ang iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya ug palakta. Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, Unsa may atong buhaton nga kinintawhana naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya. Unya manganhi ang kadagkuang Romanhon ug kunobon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas, ang pangulong pari ni adtong tuiga, miingon, Way hibang kaagan. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tao ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag at tibok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo, ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni adtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Hudiya. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong ka siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kung may masayod hain si Jesus,
Kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Juan Kapitulo 12. Unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya, og si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, Nganong wala man hinon ibaligya kining maong pahumot ug 3 ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, Pasagdi siya, ug ayaw idili kaniya ang pagtaganan niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus, kanunay ninyong ikauban. Apan ako, dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa, nangadto sila didto, dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadakuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo ang namiya ug mituo kang Jesus. Sa pagkasunod adlaw, ang bagang panun sa mga tao nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa, nanguha silag mga palwa sa palmera ug nanggula, aron pagsugat kaniya ug naninggit. Lalay ko ng Diyos! Mulahan siya nga miagi sa ngalan sa Ginoo! Panalanginan sa Diyos ang hari sa Israel! Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo niini, sumala sa giingon sa kasulatan, Ayaw kahadlok siyudad sa Siyon, ania ang imong hari, nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini niadtong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa, nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo? Wala gayud kitay mahimo. Tanawa, ang tanan misunod kaniya. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kami magkikita kang Hesus. Busa, miadto si Felipe og misugilon kang Andres, og silang duha nangadto kang Jesus og ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, Ang takna miabot na, nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon.
ang buot mag-alagad kanako. Kinahanglan mo sunod kanako. Aron kunhain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako, ug unsa may akong isulti. Muingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining takna? Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi, mao ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Ipasidunggan ko na kini, o pasidunggan ko kini pag-usap. Ang mga tao nga nagtindog didto nakadungog sa tingog, ug miingon sila, Midalugdog man. Ang uban miingon, May anghel nga misulti kaniya. apan si Jesus miingon kanila, Kining tinguga, gipadungog dili alang kanako, kundili alang kaninyo. Karon mao ang panahon, nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kun iisa na ako, gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao, ngari kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tao mitubag, Ang atong balaod nag-ingon, nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa, nganong miingon ka man nga ang anak sa tao, kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Si Jesus mitubag, Ang kahayag maguban kaninyo, sa mubo na lang nga panahon. Busa, lakaw kamo, samtang uban pa kaninyo ang kahayag, aron dili kamo maabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit, wala mahibalo, asa siya padulong. Busa, tuuhin ninyo ang kahayag, samtang anaa pa kini kaninyo, aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Human kini isulti ni Jesus, milakaw siya og bitago. Bisan tuod nabuhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila mutuo kaniya, aron matuman ang gisulti ni Propeta Isayas. Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga among gisangyaw, ug kinsabay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Wala sila makatuo niini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isayas. Gibutaan sila sa Dios o gitakpan ang ilang salabutan, aron ang ilang mga mata dili makakita, og ang ilang mga salabutan dili makasabot, og dili sila muari kanako, aron akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isayas, kay nakita man niya ang himaya ni Jesus, ug nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini, daghang kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus. Apan tungod sa mga Pariseo, wala sila magpaila niini, aron dili sila palagputon gikan sa sinaguga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tao, kaysa daygon sila sa Dios. Unya, si Jesus misultig kusog, Ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako, ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako, dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe, ug dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mo silot niadtong magsalikway kanako, ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako, ngang iyang sugo,
naghatag og kinabuhing dayon. Busa, ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa amahan. Juan Kapitulo 13. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana o pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Niadtong taknaa, gitisok na sayawa ngadto sa huna-huna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa, mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siya og tuwalya. Unya, naghuwad siya og tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba daing akong tiil? Si Jesus mitubag, Dili ka pa karon makasabot sa kong gibuhat. Apan, makasabot ka raon niya. Si Pedro miingon, Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, Kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, Ang nakaligo, hinlo na, ug dili kinahanglan nga manghugas pa, gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan, hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang mabudhi kaniya, busa miingon siya, Kamong tanan, hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, Nakasabot ba kamo sa kong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kog magtutudlo, o Ginoo, og husto ka na, kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo og panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa kong gipili, apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo. Aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, Sultihan ko kamo, nga ang usa kaninyo, magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus, naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon, Pangutana si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa, ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, Kinsa man siya, Ginoo? Siya, mao kadtong hatagan ko nining tipik sa pan, human ko kini ikatuslop. Mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan ug gituslob niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote.
Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Niingon kaniya si Jesus, Buhata dayon, ang buot mong buhaton. walay usa ni adtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha maipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, Karon ang anak sa tao, gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan, nga kamo akong mga tinun-an. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, Dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan. Apan, makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, Andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok. Ilimod mo na ako sa makatulo. Juan Kapitulo 14. og miingon kanila si Jesus, Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan, paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita ka namo ang amahan, ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, Dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Unya wala kapagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa kong gisulti, panuo kamo kanako, tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak.
Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo, makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako. Sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka, ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo, nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon, sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan ngayang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Juan Kapitulo 15. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga, gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga, gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinunan. Nahigugma ako kaninyo,
Ingon nga ang amahan higugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Pag higugmaay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon, wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo, aron kamo manlakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo. Paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo, tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala, kung wala pa kumuanhi ug musulti kanila. Apan karon, dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala ko pabuhata ang mga milagro diha kanila, nga sukad masukad, wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat, ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon, kinahanglan nga mahitabo kini, aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon. Gikasilagan nila ako, bisag walay hinungdan. Muani ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Juan, Kapitulo 16. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini, aron nga inigbuhat nila niini, inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Wala ko kamusultihin niining mga butanga sa sinugdan, kay ako uban pa man kaninyo. Ug karon nga muadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako, kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod, mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kaya nagmando ni ining kalibutana,
Gisilutan naman. Daghan paunta kayo akong isulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog. Ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kayang ania kanako, iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako Busa, miingon ako, nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya, ug isugilon niya kini kaninyo. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an, nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, nga sa dili madugay, dili nakita makakita kaniya. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, nga moadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon, sa dili madugay. Nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo. Maghila kamo ug magminatay. Apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inig katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon, naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo. Ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan, aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo, pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili musulti ako kaninyo mahitungod sa amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot niadtong adlaw, mangayo kamo kaniya pinaagi sa kungalan, ug ako dili moingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug mituo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan, ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mubiya ako sa kalibutan, ug mubalik sa amahan. Unya, ang iyang mga tinun-an miingon kaniya. Karon, yano na gayod ang imong pagsulti, ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon, nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami, nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Karon, mituo na ba kamo? Ang panahon mo abot, ug karon mauna, nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo, ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara, kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo, aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan Kapitulo 17. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit, og miingon. Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak,
aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siyag katungod, ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niyag kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao muila kanimo, nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong. Ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanang tao nga ako, imo, ug silang tanan nga imo, ako, ug ang akong himaya, gipadayag diha kanila. Ug karon muanha ako kanimo, dili na ko magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Balaang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala gawas niadtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud, aron matuman ang kasulatan. Ug karon muanha ako kanimo. Ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila sa hingpit tuyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, sama nga ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako, dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaan na sila diha sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nga na kanimo, aron maimo usab sila. Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundili alang usab niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ania kanako, ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit, ingon nga ikaw ug ako, usara. Ako anaa kanila, ug ikaw ania kanako, aron sila mausa ug sa ingon, masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako, ug nga nahigugma ka kanila, sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako, atuaw sab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako, bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Ipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma, alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila. Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kedron,
kuyog sa iyang mga tinun-an. Niadtong dapita, may usa ka tanaman og misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an magadtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, "Kinsa inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." "Ako." Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako." Miatras sila og nangatumba, og gipangutana sila pag-usab ni Jesus. "Kinsa inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret." Sila mitubag, "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban." Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. "Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga maespada, milanit niini o gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya, gidakop si Jesus o gigapos sa mga Romanhong sundalo og sa ilang kapitan og sa mga gwardyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifas. Si Caifas mao ang Pangulong Pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" "Dili oy." Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nga nung nangutana ka paman kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan, "Nganong nakaako kapag sultig ingon ni ini sa Pangulong Pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas nga Pangulong Pari. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" Apan milimod si Pedro. "Dili oy." Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro og dalonggan nangutana, "Dili ba ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman?"
ug si Pedro miingon na usab, Dili! Og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuohan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa, bigula si Pilato ug nangutana kanila, Unsa may inyong sumbong batok kining tawhana? Sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo, kun wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila, Dadaan ninyo siya, ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot ka na mo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya, nibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, Imo ba kining kaugalingong pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod ka nako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagud ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, Ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian, iya pa ni ining kalibutana. Ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutana. Tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya, Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, Nag-ingon kang hari ako. Tungod ni ini ako natawo og mianhi sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo, nga mao pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati ka nako. Ha? Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, nibalik pagula si Pilato o giingnan ang mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag. Dili siya! Si Barabas mo'y among gusto! Si Barabas usa katulisan. Juan Kapitulo 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og bisti nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug niingon, Mabuhay ang hari sa mga Hudiyo! og gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-puro nga tunokon ug sa bisti nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, Aniya siya! Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila, Kung mao ka na, kuhaa siya og ilansang sa krus! Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya! Ang mga Hudiyo mitubag, Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Diyos. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala mutubag kaniya.
Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo na ako may kahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag, Wala ka untay gahom kanako, kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga na kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit, Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, Aniya ang inyong hari! Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, Wala kami hari! Gawas sa emperador! Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Og didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, Dili na to kinigisiun. Magripay noon kita kung kinsay makapanag-iyan ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, Siya ang imong inahan. Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, Giuhaw
ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, Natapos na. Unya miduko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus og unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo og ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus og diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakakita ni ining hitabua, nagpamatuod ni ini aron mutuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, Walay bukog niya nga balion. ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, Ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Human ni ini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose, o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya, dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila, nga ang gidaghanon mukabat og mga 50 ka kilo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus og ilang giputos og panapton nga lino, uban sa mga herba, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit, diin gilansang si Jesus, og sa maong tanaman, may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam, og duol raman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto. Juan Kapitulo 20. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid naggikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro, ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus, ug giingnan niya sila. Ikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. Og nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili linukot lang gihapon liha sa iyang nahimutangan. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan
nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya, na mauli ang mga tinunan. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawa sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan, og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto sa dapit sa uluhan, ug ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, Hilam ako nga gikuha ang akong Ginoo. Ug wala akong mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya, Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, Kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus, og miingon sa Hebreo, Rabboni. nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, Ayaw ako hikapa, kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adto ay noon ang akong kaigsuunan, ug suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan nga nakakita siya sa Ginoo, o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw, nga maoy unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, Mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab, nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihoy pa niya sila, ug giingnan, Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 katinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, Gawas kung makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha siyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid. Dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka simana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus, ug mitindog sa taliwala nila, ug miingon, Mainyo ang kalinaw. Unya, miingon siya kang Tomas, Tanawa ang akong kamot, ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Too, ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko, ug Diyos ko. Unya, miingon si Jesus kaniya, Mituo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala nasulat ni ining basahona. Apan gisulat kini, aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan.
Juan Kapitulo 21. Human ni ini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon ni ini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo og ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa, nangadto sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan, ug makakuha kamo." Busa, itaktak nila ang ilang pukot, ug wala na sila makadaog pagbira ni ini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo man siya, og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan nga nagdira sa pukot nga puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapyahan, mga 90 kilometros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawa si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, 153 kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri, ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang paan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga?" Siya mitubag, "Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati man na ang akong mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati man na ang akong mga karnero." Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo. Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, "Gihigugma mo ba ako?" Og si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati man na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod. Sabatan-on ka pa. Ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos alang kanimo, ug dadon ka sa dapit, nga dili mo gustong adtuan." Sa pagsulti niya ni ini,
Gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midip-ig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo?" Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan ining tawhana? Si Jesus mitubag, "Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang ka nako." Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, "Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo?" Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat.